Hapit 700,000 pesos nga kwarta ang natangag human gisulod og kawatan ang opisina sa usa ka kooperatiba sa Barangay Catalunan Grande sa Davao City. Atong saro ng detalye ini sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, gisulod una sa sospek ang kasikbit nga establishmento, una pa man niini gisulod ang target nga kooperatiba. Ang palaisipan karon kung anong daw suwito kaayo ang sospek sa pasikot-sikot sa maong building. Una matud pang namatgunan sa staff sa usa ka salon sa Barangay Catalunan Grande, Davao City nga dunay buslot ang ilang pultahan sa likod nga bahin. Dihang mga bli na unta siya Miyerkules sa buntag. Dihang gisubay ang milakra nga tinamakan sa salog. Nasuta nga nabuslot sab ang ilang kisame sa CR og nagkayamukat na ang nahibiling mga sinsilyo. Kuan ang tunog jud sa tao sir dire, nian to dire sir kay nakita man ako kay limpyo man jud ni kaayo. Kita na ko ihang tunog sa sapatos padulong dito sa CR sir. Oo. Pag anan ako sa CR sir, baho pang tao sir, murag bago pa ni gawas. Apan dili di ay ang salon ang target sa kawatan. Sanglit din hinasayran nga din hindi ay miagi ang kawatan. Padulong sa CR sub sa kasikbit nga opisina sa kooperatiba aron nga makasulod. Dihang pag-abli sa roll-up door sa opisina sa kooperatiba. Pagsulod na mo, dito jud na mo nakita sir nga nagkaguliyang na ang atong opisina. Nasudlan jud siya. Nakita ang bangag gikan sa gibakbak nga konkretong pader sa likod sa safety vault. Dihang gisubay ang safety vault room, nahanaw na ang sobra 694,000 pesos nga cash ang gitangag sa kawatan. Abre jud siya. Magnaa jud siya gigamit na tools. Murag ana jud siya sa ana nga binuhatan niya tungod kay kabalo man siya unsa dalaon na tools mismo. Unsa ka hait ba ana. Natangag sab sa suspect ang .38 revolver sa security guard nga gibilin lang sab sa opisina. Nagtuo ang kapulisan nga sa kisame sab sa CR miagi pasibat ang suspect. Ginapanubayan pa sa Talomo Police ang kopya sa mga nakuhang CCTV footage. Ang atong Acting City Director Police Colonel Hansen Marantan nagapakandak dahil sa investigation sa ato ang Station Commander sa Police Station 3, Police Major Oriel Tuano for the identification sir no sa mga suspect or sa mga suspects sir, and then ang ato ang mga investigators karon is nagakuha pa sila og mga CCTV footage. Sara, sa karon padayon pa ang ginaila sa kapulisan kung kinsa man ang suspect o mga suspect nga nitira sa moong kooperatiba. Samtang ipasalig sab sa kooperatiba nga dili apektado ang ilahang pondo sa mga miyembro. Sanglit do naman kuno sila'y insurance. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.